Mulabay na mi, Bert, ha? Uy, naigo, dagan, tumbaan lata. Pantira nila, oy! Ako'y una tira, Ark! Sige, unahi. Pabalsa sa ko ninyo para malingaw pug ko. Tinga magmakabalos ka. Uy, nice lanting! Abala ka, Jeprox! Yate, nice lanting pag bay. Hala, lingawa na nila diha aoy. Muapil kaya ko no, kay wa jud ko'y lingaw ba. Mulabay na mi, ha? Uy, pwede mo apil? Hala, si Buknoy man na oh. Hoy, muapil na si Buknoy. Nge, ay na paintira, palaaway man na siya. Bert, apilo na lang nato siya, siya ang abal. Sige, unya, dili na to pabalson atong pahilakon. Unsa man ay paapilo ne? Sige, papila. Apil daw ka noy, pero ikaw abal. Sige, apil ko. Sige na, tira na, tira na. Dili na nato pabalson si Buknoy. Sige, para mabanisa nato. Labay! Naigo pag yun. Kuhaan sinilas bay, kuhaan sinilas bay. Tara! Laila ninyo eh, kung sabo man siguro mong tulo. Sige, labay na. Uy, wa na bay, naguba ng naong bay. Labay! Kuhaan sinilas! Dagan! Dili na lang ko ampil, oy, kay dili ko ninyo pabalson. Aw, panisan jud kag mundang ron. Panisan jud ka na mo sa nilason, sakit biyan eh. Kini ako ah, bugat ra ba kay ning nanyang latag yun na imong tiil. Dili na ko, oy, bahala ng panisan ko ninyo, di ko kabalon. Tara, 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 atong panisan ta. Tara! Ako una ha. Ah! Nakita! Ako na pud be. Yati ka, mundang ka ha. Nakita! Kini kay baga kayo, piti kayo ni ba daw be. Nakita ba? Da, undang pa. Panisan